Asa ka tong bata nga maayong mo lato-lato? Diri man to dapita lahabay. Kuya kay tong lato-lato ba? Mangita ko kalaban ani na maghawd na maglato-lato bay. Uy, naidol yan, Rhea. Dari ko magulat eh. Naay mo agit sa kong lato-lato, si Butipi. Uy, uy. Ayay, tuara din bataa oh. Duyan-duyan pa. Ay, tanaw na to sa kahawd ni lato-lato ni bataan eh. Ano na ko, Bi, na dito may magkuntis og lato? Ituon ako, Bi. Uy, naamanday ka dire. Amang ka. Amang ka mo to. Uy, nanti ka, Butiti. Dito ta maglato-lato kay yagit ng kakuni mo. Oh, gihan kita ka. Yahawd ki ka mo lato-lato. Sus kagamay-gamay nimo. Mo na kung ganahan nga hawd mo lato-lato. Tara, asa man to imong gingon. Tara. Sige, ako magunag lato-lato. Sige, paglato-lato na. Sige, partidahan ta ka. Hala. Kuya, bahala. Kuya, ba mong lato-lato ni bata ah. Di ra ba ko kabalo maglato-lato bay? Nagkatik-atik raman ko. Uy, nana mo di si Butiti, oh. Dayon jud ay ilang kuntis na lato-lato. Patay. Mabulabog din akong pagkalato-lato. Di ra pa ko kabalo. Ako lang gani sa giilan. Patay mo ron. Hala! Paluma-luma man og hagit og lato-lato na yagaw man lagi. Patay. Pagka inutil nga dako. Piti man ding lisura ng lato-lato. Luma-luma! Kalisod-lisod na! Relax lang. Kato siya. Intro pa to siya ha. Kani, pay nalalako ni. Ito kag di ko kabalo? Tara! Ha? Tirang sayo na! Awa na nga akong pagkalato-lato. Ha? Nagtuo kag naglisod-lisod ko? Awa! Hmm? Oh. Hagit og lato-lato na yagaw man lagi. Hala, may niabot purag mo hagit pud nig lato-lato. Agoy, naaraday sila diribay. Karon ka. Nagkuntis na sila lato-lato. Apil ko na ron. Muna kong pangita. Ha. Perting hawda yun yung gamaya ba? Perting hawda yun yung gamaya maglato-lato ba? Karon lang mo. Agoy ka! Wala akong ipangita.
Unsa man lang tawhana nga maglato-lato, perti man mauta. Di man day ka kabalo, lumaluma man kag hagit anang imuhang lato-lato. Tanawa na. Tanawa ng bata, perti hawda. Kuntis anak, pataka-taka ka ha? Uy, nanap, ngagit sa kung natulato bay. Uy! Naana po yung isa mag-agit og lato-lato eh. Unsa man? Papil ka sa mo ang kuntis? Oh, relax lang mo. Andam ko makigkuntis sa imo. Hagiton ko ng bata, perting hawda mo lato-lato. Ikaw, nagkayagaw ng imo ha. Karang bata, ako'y makapildi na. Ikaw, mumura ka sa kuha. Di ka pwede na ko. Di ta kahagiton. Kapangit mo maglato-latong. Nagkayagaw mga. Kana. Ang batang tibay maglato-lato. Mo na akong ipangita. Padaplin dia. Ako'y muhagitan ng bata. Ha? Pawaon ko nimo. Nagkuntis mig lato-lato. Kitang tulo. Muapil man kakadiri sa mua. Kay lato-lato? Lato-lato? Ay, lato-lato ay magipangita sa ako ah. Tara! Uy, kuya mo ba nga lato-lato? Asa na gipulit na planeta? Ay, unsay laing planeta? Mura man kag na ignorante sa akong lato-lato. Maupay perting mauta nimo muduwa og lato-lato. Uy, kuya mo ba nga lato-lato? Hoy! Sama kay mo ha! Hala, Sama kay mo ha! Hoy! hala. Sama kay mo ha! Sama kay mo dira ha! Hoy, di mo mangawa dira ha! Bunalan ta mo sa kupal ha! Ah,